Kyle. Gitawag dili tungod sa dungo, apan tungod sa tawa, sa pag-alagad sa pulong ug pagatiman sa panon sa Dios. Mga pastor sa simbahan, nagbarog sa pulpito, nagdala sa pulong nga makabuhi sa kalag ug hunahuna. Sa adlaw ug gabi, nagampo sa kahilom, alang sa panon nga gisalig sa Dios mismo. Dili sayo ng pag-alaga, kay luhaw kalipay ang kauban, sa pagtudlo ug pagbadlong nga may gugma. Ikaw nagbarog bisan bugat na kahayo usahay ang tanan. Kung ang panon mangluya, ikaw ang muaw hagug mo ampo, kayang tinud nga magbalantay, nag-alaga bisan kapoy ug walay undang gyud. Mga pastor, salamat kaayo sa inyong tinud nga pag-alagad, sa matag wali ug pagampo. Ang Dios nagalihok sa katawhan. Mga pastors, padayon lang ang inyong buhat, dili sayang, bisan dili tanan makasabot. Ang Ginoo mo'y inyong kusog ug kalipay. Wali sa pulong, bantay sa doktrina, pag-aatiman sa panon, dili lang sa entablado makita. Kung seling sa kasakit, pag-ampo sa luha, bisan walay makakita. Ang Diyos ra, ang saksi sa tanan, Gyud, bye. Giingon sa pulong, bantayi ang panon, kay kamo manubag sa Dios, sa matagkalag nga gisalig ka ninyo. Dili maghari, kundili mag-alagad, sama ni Kristo nga miato, dili aron nalagaran, kundili aron mag-alagad. Ginoo, panalangin ni among mga pastors, hatagi kusog ug kaalam sa ilang pag-alagad sa pulong. Ikaw ra ang ilang kusog ug paglaom. Mga